Niadtong Lunes, Hunyo 10, 2024 sa buntag, sunod-sunod nga gi-implement sa hiniusang puwersa sa kapulisan sa Davao Region ug Region 10, CIDG, ang Warrant of Arrest batok ang Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy ug 5 ka mga co-accused niini. Ang mga lugar nga gisulod sa mga pulis nga posibleng gitaguan ni Quiboloy mao ang Prayer o Glory Mountain ug sa Davao City. Apan napakyas ang mga pulis kay wala nila maaresto si Quiboloy ug mga kaubanan nga nag-atubang og kasong child ug sexual abuse ug pagsupak sa Anti-trafficking in Person Act of 2003. Pero dito sa Barangay Tamayong, Calinan District, Davao City kung asan nahimutang ang Glory Mountain ni Quiboloy, gipang-aresto ang unom ka mga tao nga nangharang sa mga pulis niadtong tungora. Sila ang mga supporter ni Quiboloy ug gi-rescue ang duha ka mga menor de edad nga apil sa nangharang sa mga operatiba. I-release sila, sir, after sa investigation kay gina-prepare pa ang appropriate charges against them through regular filing na po. Ang isa sa gina-contemplate na kaso sa ilaha ang katong Obstruction of Justice, sir. Sumala ni Police Major Catherine Dilari, ang spokesperson sa PRO 11, na signitan ang mga dinakpan o mga sundang o Jolene gun. Kasong Obstruction of Justice ang ginakonsidera nga i-file sa mga pulis batok sa unom ka mga supporters ni Quiboloy.